Sa unang pagbasa, si Jonas, usa ka propeta, nasuko sa Ginoo. Ngano man kay naluoy ang Ginoo sa Ninibe nga mga daghan kay mga daotang tao. Gusto ni Jonas nga patyon gyud sa Ginoo og dayon ang Ninibe kay gitagalan naman lang tog 24 ka adlaw. Atong suko kay siya nganong wa gyud patya niya. Sa sige niyang kasuko, nagtuo siya ang Ginoo mo sunod niya, nagpaantaw siya niya, gihimuan siya sa Ginoo katong kahoy nga ning kuan niya ni pandong. Lipay kay siya pagka tubo adtong kahoy kay di na siya mainitan, pero pagkaugma namatay sad ang kahoy. Suko na sa Jonas kay nganong namatay ang kahoy. Nya ningon din Ginoo, "Suko man gani kas usa ka kahoy nga namatay nga dili ikay naghimo, samot na ginang Ninibe nga naa dihay mga 122,000 ka mga bata nga inosente nga imong ipapatay." Usahay, mga igsuon, ang atong pag-ampo sa Ginoo, gusto nato nga kitay sundon. Hilingiyay mong tupad ing na musunod kas Ginoo o pasundo nimong Ginoo nimo. Nay daghan nato eh. Kaning gasigig simba, oh, bisan nga ni kaning gasigig misa. Gusto gyud nga ang Ginoo mo'y musunod. Muna, pag abot na sa atong ebanghelyo, ningon ang mga tinun-an ni Jesus, "Tudloi ra mi unsaon pagampo." Okay, kitaan la si Jesus sige magyung ampo. Ang pagampo din ni Jesus nga sigihan niya og buhat kani ding iyang gitudlo nato, kining gitawag og Our Father or the Lord's Prayer or Amahan Namo. Sa introduction pa lang, sa una pa lang pulong, Amahan, mura nag-ato nang giangkon nga ang Ginoo labaw gyud nato. Kay ang amahan labaw magina sa anak. Ngi, lain na sang lingi sa imong tupad ing na anak kas Ginoo. Ing na kano, anak ka. Kalisod sa noog ang anak mo'y magsigig diktar sa amahan. Aw na sa nunay panahon maingon ana, mao nay mga gitawag og mga anak nga way batasan. Way batasan. Pero og naa gitay batasan, moingon kitang amahan nya anak ta. Nya kon ang tinuod nga anak maliwat ginas ginikanan sa naong, sa iyang sinultihan, apil na sa iyang binuhatan. Muliwat gid ba basta tinuod nga anak. Lain na sang lingi sa imong tupad ing na asa man ka naliwat. Ina pa na, asa man ka naliwat. Basig naliwat ta si yawa. Oh, ang silingan sa Ginoo mao man ang yawa. Way laing silingan ang Ginoo, ang yawa. Mura ginayang atbang nga balay. Wa may lain. Nya dinhi sa kalibutan, ga-contest na silang duha kon kinsa gyud nilay daghag kaliwat. Daghag kaliwat ba? Prani gamisa karon. Ug kung tiso nis Ginoo kaning nagmisa, moingon ginang Ginoo, "Daog ko kay ni ay nisimba." Nya mingon sang yawa, "Ayaw siguro ah, kay naay daghan diha dili mohog kolekta." Ah, daog na sad siya. Daog na sa Ginoo siya. Napay uban diha magpili sa kolekta, ang ihatag ra nganha nimo kadto rang mga dunot o kadto mga sinsiyo. Pero kanang ilang mga tinibuok dagko kay kantidad, "Arina nako, arina nako." O ana, di ba? Eh, ka na be, lingi ako na man tupad ka na be. Ing na inighog ros kolekta, asa ka kamaliwat. Ana, sige gina sila contest. 24/7 mag-contest gina sila, iguli news balay. Moingon na sa nangyawa, "Oh, tanawa kani gikan ni simbahan, pero liwat ni nako, tanawa, di ba gayaw-yaw na." Oh, nawa. Wap ana, wap ana ha, wap ana ka panghubo sa iyang gisulob padong simbahan. Gakwintas pa na sa iyang bronda pero gayaw-yaw na. Oh, di ba? Ana na. So gamonitor gina sila, gamonitor. Mao na. Gisumpayan gyud ni Jesus diri, "Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala namo." Mao nay makapaliwat nato sa Ginoo. Kay matod pa sa tubag nato sa Salmo, unsa to? Ginoo, ikaw. Ang Ginoo malumo og puno sa gugma. Mapasayloon, malumo, mapasayloon, pasabot dili masuko. Ilain na sang lingi sa imong tupad may nang katon mo lingi gyud. Ingna ba ina imong tupad ina wa kay gidumtan karon. Ina kano. Wa kay gidumtan. Kumusta man imong relasyon sa imong mga ugangan, sa imong mga bayaw ug umagad, kumusta man? Maayo ra? Sa imong mga silingan, ana, kumusta man? Ana, pasaylo gyud, malumo. Nya, muangkon sad ta nga pildi kita siyawa. Mao nang miingon diri, ayaw itugot nga mabutang mi sa Lisod niya pag lisod nga pagsulay. Nga naman, kay lupi kita siyawa. Ang mo protektara nato sa gahom sa yawa, mao ra gyud ang atong Amahan nga langitnon. Muna, mga igsuon, ang pagampo di ay mo resulta gyud nga maliwat ta sa Ginoo. Kanunay tang maghuna-huna unsay maayo para sa atong isig katao, dili sa atong kaugalingon. Mao na siya ang atong slot. Kanang slot ba? Kay mo kung sa slot? Unsa man wa na mo'y reaction? Mura man mo na-shock ha? Unsa mo nang slot? Hapit na lang mo mga matay, wa pa mo kibaw ng slot. Kini bang atong mga projects dinhi ba? Nag-slot-slot pa na nato. Karon nobina man ron nato, no, sa kapistahan karon man tang Domingo magpista. Nagmeeting na mi gabi sa PPC og PFC og sa Westy. Napag nami mga na-come up nga mga decisions para sa atong pista. Nya nagkinahanglan tag slots. Pila man ka slots ang gikinahanglan sa PPSC? Nagkinahanglan ta og mga 6,000 ka slots. 6,000. Pasabot 6,000 katag 100 pesos. Haron mo cover sa atong expenses sa karong katong pista. Sa ato pa mogasto ta karong pista more or less sa among bana-bana og mga 600,000. Saan? Okay mo ana? Bantay ah. So mga online parishioners, gikan karon hangtod sa Domingo palit mo og usa ka slot. Nya kay naa man tay online parishioners nga mo average og mga 270,000 ato lang subscriber sa YouTube, 270,000 man na og mopalit mo tag sa ka slot, ingka mo sobra sa 6,000 pa der kay 270,000 naman mi. Mao na nay gitawag og grasya, pero di kaabot og 6,000, disgrasya. Okay, kita palandaan dinhi sa Compostela, sobra na gud ta 60,000. Sobra ta 60,000 dinhi, ang mga dagko lang. Oh. Ngilingay mong tupad. Ingna hotdo na nimong 6,000. Ingna kano, na hotdo nimo. Unsa may atong gamitan anang 600,000? Sa atong prosesyon natay expenses, labi na gid sa pagkaon kay inighuman sa prosesyon na ako noy gamay lang nga painit. No, ana. Niya gibudgeta nag mga pila to, mga 400,000 kapin. Sunan gana. Niya inig ka pista na ika-Domingo karong 12, ang atong misa kotobra sa alas 5. Mo nay atong gitawag og high mass. High mass, pista mass. Pero ang atong tanang misas Domingo gikas alas 6, alas 8, alas 10, alas 3, pulos na siya mga. Minor Fiesta Mass. Nya ang Major Fiesta Mass inig ka alas 5. Nya wala na tay misa sa alas 7. Ngano man, kay mag program kuno ta diha sa gawas sa simbahan. Anha ta diha mag natay mga presentations, mga talks, unya manihapon tagdungan kitang tanan. Saman, okay mo ana? Kamo diha ba, mura mamugwa malipay. Anha tas gawas ba, ighuman sa alas 5 misa, manihapon ta diha sa gawas. Unya, ang gikauyunan, nakutob sa mutambong sa panihapon, magdag iyang kaugalingong pagkaon. Okay, ang kalan-o namo ugod sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, di sa ato pa naa jud kay pagkaon. Itampo. Itampo ba? Mao nay pagbuhat og maayo. Gitawag ni BYOP. Nya unsa man nimo pagtampo diha? Kinahanglan kuno nga ang imong pagkaon, kanon og sudan, good for two persons. At least good for two persons. Ana. Or more. Mayon ka magdako ani good for five persons. Nya magbutang kuno ta diha dakong lamisa sa gawas, adto ibutang ang tanang pagkaon. Unya, ang atong buhaton, inig ingon ng larga, muduol ta didto og mukuha tag pagkaon, pero ari ta manglingkod sa daplin, dili didto tas lamisa mukaon. Igo ra ka muduol og mukuhag pagkaon. Di na ka magpili, imo ba nang sudan, imo ba nang kanon, basta muduol lang ka dito kay ato man sa nang sagolon. Mo na nay gitawag og saman Eucharist. Oh, Eucharistic. Pareha na tag pagkaon. Eucharist ba, nag-sharing na ta, nahimo na tang pagkaon sa usag-usan. Okay man na. Ing kapadir og wa gid may madaang pagkaon, aduol na lang sa didto. Kay doon na may nagdaag extra. Pero siguro aha nga wa gyud kay tinuod nga kapasidad sa pagkaon, kay naa kay kapasidad pero wa lang gyud ka magdaa. Nya ning duol ka didto, masakit ka. Oh, masakit ka. Di ba tayo, joke lang na yun. Oh, tinuod lagi na. Unsa may imong sakit? Kadawo. Kanang kadawo ka mapahimuslanon. Di ba? Dako kay nang sakit oy. Sakit sa kalag na nga gi-practice na sa ato rong mga congressmen, sa atong mga lawyers, sa atong kadaghanan, sa atong mga politicians. Na karon ay galali sila ang ilang mga appointment kuno kinsay mahimong ombudsman. Anang makalibog ng ilang pamaagi appointment. Naay dili angayan kay naay kasos ombudsman, ipamugos yung appeal. Naa say mga angayan, taktakon gyud. Maglibog ta. Naay angayan nga kasuhan, wa gyud kaso. Niya hinuoy nagtug-as tinuod ug unsay nahitabo, mao na hinuoy kasuhan, maglibog ta. Mao na siya ang sakit sa kahangol, kahakog sa dungog, kahakog sa gahom, kahakog anang bahandi. Mao na kita magpractice ta dinhi nga magpaambitay. Kay si Maria ang atong gipistahan, ang Birhen sa Pilar, ni paambit siya. Ang iuna niyang gipaambit ang iyang lig-on nga pagtuo. Kanang pilar, kanang haligi, mao na ang lig-on nga pagtuo ni Maria. Kay si Santiago, apostol, kaning atong patron, naluya na siya sa iyang pagsangyaw didto kuno sa Espanya, mga duol-duol tuig 40. Naluya na siya. Kay grabe man ang mga tao didto. Ano bang tawgon na to bag mga isog og lig-on sa baruganan against sa Christianity. Mao tong nagampo siya nga malig-on siya, ang nipakita ang Birhen. Nagpakita siya nga nagtungtong siya sa haliging bato. Og iyang giingnan, "Padayon, kuyog ta, lig-onon tika." Og sa iya ng pagpadayon ni Santiago, wa na siya mahadlok nga nisangyaw. Nagdebosyon na siya sugod adtong tuig 40 sa mahal nga Birhen sa Pilar. Ug tuod man, si Santiago mo'y unang namartir sa 12 ka apostoles, naputol iyang liog. Pero naputol iyang liog sa espada, nga way kahadlok kay gilig-on naman siya sa pagtuo sa mahal nga Birhen. Hilinga imong tupad na pila ka tao imong angkonon karong Domingo. Ano ba? Pila ka tao ang imong pakanon karong Domingo. Ana. Nya atong imbitaron kining atong mga silingan nga wa gyuy hapit kaon. Imbitara ninyo kamong naa sa kapilya, kanang inyong mga silingan dihang way hapit gikaon, mao'y atong dad-on dinhi. Mao bitang magdatag extra kay para na nila. Matud pa ni Kristo, kung kamo magkumbira, imbitara ang mga buta, ang mga bakol, ang mga makililimos na kadtong dili makabaos ninyo. So, next assignment nato, magdata, mangimbitar ta diha sa kilid-kilid kana mga wa gi klarong gikaon. Ana, na di gyud hapit gani kapakaon sa ilang kaugalingon, atong dad-on diha. Nya sila'y una natong pakaonon aron ighuman nila wa na tay ato. Ang ato na lang program, magprogram ta nya magdaguok atong tiyan. At least anang gabhiona nakasinati tag kagutom nga mo'y gibati ni Kristo sa dihang gikulata siya gikan sa Huwebes sa gabii hangtod na gyud sa alas 12 sa udto sa Biyernes Santo. Ug namatay siya pagka alas 3, wa na siya kaon ato. Pulos bunog og samad ang iyang nadawat. Tutok man muna ko. Da. Mao na, tuga-tuga tag simba-simba, unya dili day taganahan ana. Ato na rong suwayan karong Domingo, ha. Pero mientras tanto nga wa pa ta gutmi ika-Domingo, pag-andam nag imong pagkaon nga dad-on dinhi. Nya kamo mga online parishioners o mga territorial parishioners, pamalit na mog slot, one slot lang aron makaabot tag 6,000 kay ipalit na natog mga pagkaon human prosesyon og inig pista ana, no? Pista na to Domingo. Kamo bang murag wa gid mo malipay nga magpista tas mahal nga Birhen? Wa gi excited la pista na de. Kita mo sa ato mga decorations dias gawas, di ba? Mura nagpista. Oh, di ba? Nya ang ato ding prosesyon. Ang nagdesisyon may gabi, unsa may itong prosesyon? Inig kasabado, ighuman sa kuan, misa sa alas 6 sa gabi, naa dayon tay prosesyon. Kinahanglan ang atong prosesyon makaabot yung 1 hour and a half, labing minus ngadto sa 2 hours. Maglakaw tag at least 1 hour and a half hangtod kanus-a mahuman. Manduna na ni ruta nga gihimo dinhi, i-announce lang unya na ngadto, pahibaw-on mo ana aron nga dugay-dugay kita mahuman. Ngano man kay ilado ang atong parokya aning atong gitawag og Camino de Santiago. Unsa may Camino de Santiago? The Way of Santiago, maglakaw. Mao nang duna tay mini camino dinhi nga himuon nato MWF. Oh, karong gabi mag mini camino na sad ta human sa misa. Nya naa sad tay junior camino, wa pa nako ma-announce kay gi-set pa nato ang mga pamaagi. Basig ugma tingali ma-announce na nako nga mulakaw tag usa ka adlaw. Usa ka adlaw yun nalakaw. Nya naa sad tay gitawag og itong junior, unsa man tong usa? Major camino nga moabot siya 2 days. Average siya 2 days nga lakaw. Nya human dayon ana, duna pa gid tay Grand Camino nga mo average og 10 days nga lakaw. Ato lang niya nang i-announce din ha. Mao na nay atong gitawag og usas mga trademark aning atong parokya, ang Camino. Ah, di ba? So sugdan na nato inig prosesyon. Mao na atong prosesyon dinhi linuyahay gyud. Mao na iguli sa prosesyon dinhi kinahanglan nasa tay makaon kay maluya man ta. Ug mao na atong andaman og pagkaon. Pero wa mo anay dad-on, kwaon ta na sa atong slot inig human prosesyon kay nga magdamo pagkaon samtang magprosesyon, di sad pwede. Nya inig ka Domingo na ka-12, mao na nay magdaan na mo pagkaon. Ah, sige. Excited na mo? Nganong kamo mura man mo mga patay ang uban mo ana ra excited. Di mo yun, excited na ka, excited na ka. Nagpaila lang gyud mo nga kaning nanimba karon kadaghanan mga tiwasonon kanang tanga ana na gahuwat na lang kanus mahuman ang kinabuhi. Excited siguro mo, pero nagsige lang mo gunahuna, unsa kay lutuon ako, no, unsa kay ako lutuon. Nindota eh. Pag dagin mo mga prutas, mga dessert anang inyong lutuonon, good for 2 to 3 persons lang. Nya ayaw mo kalimot sa paglingi-lingi sa inyong silingan nga galisod jud kaayo. Imbitara ning ato mga habal-habal drivers, mga tricycle drivers, ana kanang naa dihang nanindag kandila, ato na silang ingnon pangimbitar mo daghang mga manindahay kandila kay ato na silang pakanon, pero dili na to palitag kandila, ato silang pakanon. Ana diya aron mga kilid-kilid na diha mga argahay, para nako sa una kargador. Lisod gyud kaon, mao na nga ningon ko sa una mangarga mi, igabot na mo dito sa Napo nga among lugar nga adto ibutang karga na may mga tindahan yan uso mo to sa una kan isod og garapon ba ang pan ba. Nya mudako mo ng pan tan-awon adto sa garapon. Nya magsige ra kog ladok sa kong laway, so, dagko agis Elorde, oh, dagko agis sa kanana ang mga Francis. Pero di mi kapalit kay naa pa may sweldo ang katong among suhol pagkarga. Amo pa man tong paaboton, usay di man ihatag. May lag ihatag kay makapalit kag pan, usay balik lang mis bukid adto na misulan kay pamaligya pa ngadto. Lakaw lang taon panladok sa laway. Lami na gud kay nang dunggan-dunggan sa una, makapalit ang dunggan-dunggan. Ato mo nang pan nga dunggan-dunggan. Kadto bitang bahog-bahog na ikaon nimo maglaguto ang bato kay pinupho kuno to yan ana. Napay mo panos-panos nga naapil kay bahog-bahog man. Kadto ray amo mapalit kay 5 centavos man to. Nana. Pero kaning Elorde tag 25 centavos man to, 20 centavos maglisod na mi ato kay pila ra sa guy suhol. Ana. Mao nang karon nga napari nako, abunda na kay kaon, gusto ko nga ako mong imbitaron. Inig-ingon na to ang kalan-on namo karong adlaw, ihatag karong adlaw. Moingon gyud ang Ginoo, ikaw mo'y akong kamot nga mopakaon karong adlaw. Og himuon na nato inig ka Domingo. Ang mudag pagkaon pwede na mamatay. Ang dili mudag pagkaon, nahibaw na mo unsay dangatan ninyo, no?